Hello sa inyong tanan diha. Gusto na ako i-share akong trabaho karong buntaga ba kay kung magtrabaho ta sa Korea dili lang kay usa lang atong mahimong trabaho. Usahay suguon punta sa mga laing trabaho. So, kinahanglan po ta mo kuan ba mosunod sa ilang kuan kay para ganahan po nato ang amo, mga manager ba dapat flexible po ta manarbaho. Magpintura ko karon. Ngani ang mga trabaho sa Korea di ta dapat mag-inarte basta marangal ang atong trabaho. Laban So Japan. kung usa ka sa nangandoy makadong Korea, tan-aw or subscribe ani nga vlog para naka-idea. Mao ni mga reality sa Korea kung magtrabaho na ta. Mag dali ra ni nga vlog kay para i-share po sa inyo ba ipakita sa inyo ha nga ingani ang mga trabaho sa Korea. Kita dapat mag-inarte. Sa Korea, daghan ka adjung mga klase-klaseng trabaho, dili kay ingani ra nga trabaho. Sample ra ni siya. So katong mga nagplano pa lang mag-apply sa Korea ha una dito mo dapat mag-inarte kay ang trabaho ra ba dili 3D or trabaho na mga sa meaning dirty, difficult, dangerous pero di mo punta ng nga company nga na depende po na sa company. Tanawa ang trabaho. Hugaw tan-awon pero di ba limpi man kay naka kuan makao. Naka-gear man kag tarong. Ang nakalami lang jud sa Korea kay kada tuig bitaw dire musaka ang basic nga sweldo. Karon nga tuig kay 86,000 pesos ang basic, wa pay labot jud ang kanang overtime rate. So kung dako ang imong overtime, dako pa jud ang sweldo. Kaya maabot og 120, 150,000. Ahong gitrapuhan ang mga kuan para kay pintura man ang trabaho ron para limpyo ang agi ba dapat magtrabaho ta sa Korea ato pong tarungon atong agi kay arong ganahan ng mga ano ba mga atong amo mga Koreano ngani ra jud ang reality. Gawas pa sa mako og sweldo, daghan pa jud maadyo nga benefits ang imong makuha pag diri ka na magtrabaho sa Korea. Usa na ang mga health benefits, diri secured ka or protektado ka sa mga health benefits kung tahay magpa-check up ka na kay gibati inana mga basic nga sakit. Dire libre ra ka magpa-check up or gamay lang kayo imong bayaran jud kay covered man ka sa PhilHealth ug nasa atoa pa. So human naman atong trapo ato na pong pinturahan. Supposed to be dili man ang trabaho man sa online leader pero aho lang gi trabaho kay busy man pud siya nya mao ako na lay mo trabaho. So ingani jud ang mga tinuod nga sitwasyon sa Korea kung plano ka pa lang mag-apply. Dili kay ingon mag-inarte ka kung dito ka ng trabaho dapat flexible jud ka sige. So ato na pinturahan. Aside sa mga gipangyaw-yon, diha ba mga dako og sweldo, mga nindot nga benefits, ang nakanindot lang dun sa Korea kay kanang inig wala kay trabaho or day off nimo, malaya ka makasuroy-suroy, makatrabaho ba or makalihok sa imong gustong buhaton. Walay magbuot sa imuha kay inig out nimo sa trabaho, wala na po'y connection nimo ang company nga magsuroy-suroy ka, dire kay safety ka ayo dire maglaag-laag magsuroy-suroy. Korea kuan lang jud bitaw sa tinuod lang. Grabe kanindot ang ilang lugar. Upat ka season sa usa ka tuig. Kung winter, may experience mo ang snow. Nindot Dali kayo. ra kayo di ba? Sa ubos na punta tirahan ito na ubos. Ang purpose na ho ani nga vlog is to give idea sa mga atong kababayan. Mao nga nag-business saya nagsugo kay para mahatagan mo idea kung unsaon pag-apply sa South So Korea. tapos na ang trabaho sa Korea man god na gitawag ari og may na ilang kultura kay pali-pali ba kanang kinahanglan paspas jud ka mo lihok. Dili ka pwede o maghinahinay kay production man ang trabaho diri ni Pita, kailangan jud ka mo trabaho pinaspasay ba. Para tong gibuhat kanina. Gusto lang na ako i-remind sa inyo ha nga ang pag-apply sa South Korea kanang primero ra lisod bang ba kaning sugod may lisod pero kung imo nang masugdan okay ba ya? Ang trabaho dili sa Korea kasi sorte ra man pod. Na mga gaan, na mga bugat pero importante na nakadiri kay lahi man jud ang work diri kung naa ka kay tungod aning sa ang mga benefits ba nindot man kaayo diri god. So nanira ang mga nature sa trabaho sa Korea. Hugaw tan-awon pero limpyo ay mong sweldo. Ako kanaaw baay ganin na akong likod ga pintura baay siya. Mana naman ako approach siya na pod. Ika na muna dyan. Ano ang naglilito si Kuya? Babae yan. Siya na pod. Kaya dito hindi pwede maarte-arte dito. Basta hanggat marangal ang pinatrabaho mo. Limpyo imong kwarta nga sweldo. Larga ta diha, bono ta kay. Ato bae to siya. Kawan ka patay. Pero among pinturahan kay dili man dito kanang dagko kag may spot sa welding. Para dili tay agdali ba. Bye bye guys, mauro to.
unta makadog po ka og Korea, makatrabaho ka og Korea someday para matupad ang imong mga pangandoy ba, mga dreams. Mga dreams. Bye bye guys. This is Bojack flying South Korea. Kung ganahan ka ma-inspire mag-apply sa South Korea, tanawan ng vlog, subscribe ani nga channel kay mga Bisaya man ta. Magbinasaya man ko ani nga video or mga vlog para aware po tanan mga kababayan nato nga gusto mag-apply sa South Korea. Bye guys.